Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinusunod, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw mamianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa duo sa Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan ta kita sa Dios kung makagagamon sa tanan o pasayron sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa ginabuhi tayo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gihimo ang dugo sa mga martir na binhi sa mga Kristiyanos. Itugod nga mapaumuron nga ang uma sa imong simbahan nga gibisbisan sa dugo ni San Carlos ug sa iyang mga kauban, motampo kanunay aron makaanig daghan alang kanimo. Kini among ipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, na buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinundo ikan sa ikalimang sulat ni San Pedro. Mapuno ka kamo sa grasya o pagkindai, pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios o sa atong Ginoong Jesus. Ang iyang Diyos no gamo naghatag kanako sa kanang gikinahanglan, alang sa pagkinabuhi na Diyos no, pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanako, aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niini paagiha, iyang nagihatagan sa bidilhon o dagkong mga gasa nga iyang isaan. Aron nga pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kaibigon sa kalibutan ug makaambit sa Dios no kinaiya. Tungod niini, palingkabuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo ang pagpulong sa kaugalingon. Sa pagpulong sa kaugalingon ang pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson ang pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal ang gumwan. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Iya kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw na nagpuyo diha sa saligtanan sa labing hataas, nga ana ang magpuyo sa landong sa makakagamo. Ingna ang Ginoo. Ikaw ang akong dalampanan ug akong kota, ang akong Diyos nga akong isaligan. Diha kanimo Diyos ko, Gibutang ko ang akong pagsalig. tungod kay nidamo siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailangan siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako kung tubagon ko siya. Maana ako uban kaniya diha sa kabulanan. Diha kanimo Diyos ko, Gibutang ko ang akong pagsalig. luwason ko siya o himayaan ko. Sa hataas ng mga andaw, lipayon ko siya o pakitaan ko siya sa akong kaluwasan. Iya kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig.
kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labang pari ug sa kadakuan sa katawhan pinaagi sa bingay. May tawo nga nagtanong og mga paras. Gilipon niya kini koral ug nagkalon siya lumag alang sa puanan sa ubas ug ipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iya gipasauban ang parasan ug ipanaw siya. Sa pag-abot na sa ting pamupo sa mga ubas, nagsuko siya usa ka ulipon ngadto sa mga sao aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga sao ang ulipon, gibunalan nila o gipapauli nga way dala. Unya nagsuko na usab ang agalon og laing ulipon, apan siya gibunalan nila sa ulo o ila pa gipakaulawan. Nagsuod pa gayon ang agalon og laing ulipon o siya ilang ipatay. O daghan pa ang ilang ibuhatan sa ingon. Ang uban ibunalan o ang uban ipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak na lalaki. Sa katapusan, iya na gayong ipadala ang iyang anak ngadto sa mga sao. Piingon siya, sa walay duwa-duha, kahuron nila ang akong anak. Apan, nag-inanay ang mga sao. Kinimao ang anak sa atong agalon. Tanang ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa ilang gidagok ang anak ug ipatay, ug ilabo nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya namutana si Jesus, nan unsa may buhaton sa kaniya sa parasan. Atuon niya og pamatyon ang mga sao o pasaupon niyang lain ang iyang parasan. Sa walay duwa-duha, nakabasa kamo ni ining mahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahigulungan kayo kini. Buot utang dakon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudyo kay sila nakasabot man na sila'y giiko sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tao. Busa bibiya sila kaniya o nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kanus atong higayon na diin si Jesus misulay ug tuol kanimo. Diin siya andam na makipag-abi-abi o makikigalaay. Apan imbis na dawaton, wala hinuon nimo siyang tagda. Mga kaigsunan ko diha nga Kristo, ipaangko kanato karong adlaw na ang relasyon nato sa Ginoo angay tingan. Matod para sa Ebanghelyo, kita ang mga sao na gisaligan nga moatiman sa usa ka parasan. Ang nagitnong amahan ang maong tag-iya sa mga paras o si Kristo ang maong anak sa tag-iya nga miadto sa parasan aron makuha unta sa bahin sa iyang amahan. Apan imbis na kamurong si Kristo sama sa gibuhat sa mga sinaligang sao, wala nato siya gitawad. Kanunay hinuon nato siya pasakitan, pinaagi sa atong pagsubak sa kabubuton sa iyang amahan. Kanunay hinuon nato siya mapasakitan tungod sa atong walay undang nga pagpakasala. Miingon si Jesus, ang bato nga gisalikway sa mga magtutubod kay walay kapuslanan, nahimuhin mo ang bato nga labing importante. Christ is the cornerstone of our lives. He is the rock foundation of our salvation. But sometimes we reject Him and refuse to accept His efforts to reach us.
Tungod sa katika sa atong kasing-kasing, tingali hangtod karon galisod gihapon ang Dios ug sulod sa atong kinabuhi. Tingali dugay na siyang kabalik-balik o kapabati sa iyang presensya kanato. Apan wala nato sa makahud o matagal, tungod kay nasapawan siya sa atong pagkamahitas sa sala. We hurt Christ when we reject His presence. So walay unong natong pagpakasala, it's like beating up Jesus. Ginaablihan nato balik ang mga sama ni Jesus whenever we give in to temptation. We inflict pain upon Jesus every time we choose to do evil over the good. Mga higala, karong adlaw, gisaulong usab nato ang kasantos ni San Carlos mga o ang uban pang mga martir na nagpabiling matinud-an sa Dios. Saint Charles and his martyr companions were persecuted for not submitting to the king's homosexual and immoral acts. Niadtong panahona, ginaabuso sa hari ang mga batang lalaki. Busa isip usa ka Katoliko, wala niuyon si San Carlos o iyang mga kauman sa hari. Misupol sila sa hari nga mao'y nakaingon sa ilang kamatayon. Mga higala, isalipay man sa ilang katilingban si Jesus, pinaagi sa pagpadala o pagpada sa sala o daotang mga buhatan. Nagpabiling gihapon si San Carlos o ang iyang mga kuyo nga matakunon ng Jesus o sa iyang mga tinudluan. Mibarog sila kung unsay sakto sumana sa pagtuo o ipanalipdan ang mga biktima sa hari. As a consequence of their opposition to the king, gibugutan silang ulo o ang uman isunog na buhi. Sama nila San Carlos o ang uban pang martir na namatay sa pagtuo, walay pagduha-duha natong tagdon o tahuron ng presensya ng Kristo. Hipuso nato siya sa atong mga bukton o tumanon ang iyang mga sugo. Timani, si Jesus ang bato na labing importante sa atong kinabuhi o alang importante alang sa pag-ambit nato sa kinabuhing tunhay. Palihog malindog. Sa atong pagpamalandong sa pasidaan sa Ebanghelyo, dadon nato ang atong mga hangyo at tubangan sa Dios, Amahan diha sa Pag-ingon, Amahan kaluy kami. Amahan, kaluhi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan makadawat sa kahayag, sa kusog ug sa tabang diha sa ilang pag-iya sa kanon, panahon sa mga kanisdanan. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami. Nga ang diwa sa pag-ampo diha sa atong pamilya, mga tagang pagtagan aron ang atong nauna mapuno sa kalinaw ug sa kalipay na nagikan sa Dios. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami. Naghinhi sa atong kaugalingong kinabuhi, mamunga kita mga bunga sa gugma, sa pagpasaylo, sa hustisya o sa kalinaw. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami. Nga ang mga inaran, ang mga naglingaw, ug ang mga kasakiton, dili mawalag kadasig taliwala sa ilang mga pagsulay ug mga kanisdanan. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami. Nga imo ang isipon nga takos ug makuslanon alang kanamo, nga ang alanong Teofilo Kabumog, mabayang na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami. Nga sila nga namatay, makakaplag ug luna dito sa tunay ginharian sa Dios. Mag-ampo kita. Amahan, kaluhi kami.
Amahan, masaligod kaming nagpadangan sa among mga pangamuyo malha kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ka sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ka sa ginawang sakripisyo iyan sa iyong mga kamo, alang sa pagday paghimaya sa iyang anak, alang sa kapusnanan o sa tibok niyang santos na simbahan. Naghalad kami kaninong mga gasa o Ginoo, o nagaampo nga mapausanon, kasama nga imong ihatag sa mga santos nga martir ang pagpalabi sa pagkamatay kaysa pagpakasala. Himuwa usab na kami, hinala na nga kawalingon alang kanimo lamang mag-alagan sa imong altar, imong mga maayong sulugoon. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mga Diyos nga tunay o magagagahom sa tanan, ang ayong matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir na sina San Carlos o bangban pagpuyog niyang mga martir sa pagsunod sa paniinan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong anak. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom na naglikod sa among kauhanon nga kahuyag. Imong gipili katong mga mahuyag kung imo silang gilikod aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasagyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay hulog nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tugunan sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu ang pagsantos ni Himagasan, para mahimo kini alang kanamo nga lawas o tugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasagi sa iyang kawalingon, mikuha siya ang pan. Ipasalamat kanimo. Pipikas o pingatang iningadto sa iyang mga tinunan o pilingon. Dawata kini o Panginoon. Dawata kini nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag iingadto sa iyong mga tinunan o bihon. Dawata kini o Panginoon kamo matanan di kanihini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago unhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalan kami kanino amahan, dili pa sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanino tungod kay imo kami giisip nga amayan, nga moatubang o moalagad kanino. Himuha nga kami nga malawat sa lawas pugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinugdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa ugma, uban ni Francisco ang Papa, dihulito ang obispo sa kanang mga pari. Hinugdumi sa mga igsoon na nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nabuo. Kaluhi kami tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagaduman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, ihagangan kanimo magagagahong na amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugo o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon pangako kita sa amahan at gamiton ng mga pulong ang itulong ka nato sa atong manunubos. Amahan namong nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kinharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga gabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, amang manunubos. Kay mo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang akong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaang kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-ibig sanay. Peace be with you. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. Among gikanawat Ginoo ang Dios ng mga sakramento sa among paghandom sa kataugan sa imong mga santos nga martir, nangamuyo kami nga ang nakahatag kanilang kusog pagpalabi sa mga kasakit, makahatag usab kanamo sa pagkamanonayon sa pagtuo o paghigugma, kaliwala sa mga pagsulay. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata ad pedendam Lluvia. Pag-ampo alang sa ulan, kitang tanan. Among mahigugma o mamahan, mabubuhat sa kalibutan ug sa tibuok universo, ug ang tanang mga manindot sa kinaiyahan, nga nagpalako sa imong mga buhig binuhat. Mapausanon kami nagahangyo kanimo, sa pagpadala sa ulan ay kinahanglan kaayo sa akong nasod, niining panahon na, aron sa pagpatubig sa among makakaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa akong lawas ng panginahanglan, o
ug aron pagpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Dios mong pagmando, ang hangin ug ang dagat mosulod. Ipandong ang imong kamot, makagagahong nga Dios, aron mohulog na ang kabangis nga El Niño, ug musugod na ang naagdang tiempo sa tigulan, aron mapugnan ang nag-uong nga krisis. Maluluyon ug magihatagong Dios, ipabati dinhi kanamo ang timpos nga gugma alang niining kalibutan, ug ang tanan nga naglibot niini. Ug niining panahon sa panginahanglan o Dios, himua kami mas mupaangkit pa, mas mualagan pa, ug mas muhigugma pa. Kini ang ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, nga buhi ug hari uman kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iangko mo kami. San Jose, Iangko mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iangko mo kami. San Lorenzo Luis, Iangko mo kami. San Pedro Calungsod, Iangko mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Iangko mo kami. Pag-angko alam sa mga kalag sa purgatorio. Sa imong mga kamot-amahan sa kaluoy, among gihalan ang kalag sa purgatorio uban sa paglaom, nga pinaagi sa makagagahong nga panabang ni San Nicolas de Tolentino, ug uban sa tanan nga nangamatay ni Kristo, sila uta mabanaw uban kaniya sa katapusang adlaw. Mangiloy og Dios, tanawa kami ug paminawa ang among mga pag-angko. Ablihi ang ganghaan sa paraiso anak sa mga kalag sa purgatorio, ug tabangi sila pinaagi sa paningingnan ni San Nicolas, aron makabot nila ang pagtuo hangtod sa katapusan. Masalikod ng katong nagatuo, magkakapot sa kinabuhing dayon, ihatag ini pinaagi sa imong kaluoy. Amen. Pahulay na dayon ihatag kanila o Ginoo. Kung kaya mo rin magkapalungdan ang kanila hangtod sa kahangturan. O pahulay na sila sa kanila. Amen. Amahan namo, Sa langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga gapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami idugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. ang Ginoo manaang kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dan ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.